Kung mapakis ka sa plano-plano ng balik, dapat ay panahon na mag-usap. Maunang-una-hunaan na ganit, una-una o taro. Kung mapakis ka sa plano usbalang balik, dapat ay panahon na mag-usap. Maunang-una-hunaan na ganit, una-una o taro. Tanan malampusan sa ilang kinabuhi maunang giingon nila nga ising kalma lang. Kay dili ni kompetisyon, dili ni lumba sa dalan. Gayang solusyon ikaw ratuon sa may mapagan simong sitwasyon dira. Kung ikaw rato ang nagdagan, pagdayon lang. Mapakis ka sa plano-plano ng balik, dapat ay panahon na mag-usap. Maunang-una-hunaan na ganit, una-una o taro. Kung mapakis ka sa imong plano usbalang balik, dapat ay panahon na mag-usap. Maunang-una-hunaan na ganit, una-una o taro. Una-una o taro ngayon padasi mong dalunggan. Ikaw tuwang tinuod, dili to imong nadunggan. Ikaw tong may ginawa sa tanang nakalisod, dili tong mga tamong na nautog ni tulog. Mabuhi ka, ayaw padala sa mga tao nga nasuyara. Di maninga, ayaw uundan kung kaya ra inagaya pa. Mapakis ka sa plano-plano ng balik, dapat ay panahon na mag-usap. Maunang-una-hunaan na ganit, una-una o taro. Kung mapakis ka sa imong plano usbalang balik, dapat ay panahon na mag-usap. Maunang-una-hunaan na ganit, una-una o taro. Usbabango dagan pagkang mahimo na plano, kusgan pa ka sa karabaw nga nagsige taro. Uslan man napadayon pagkang naginawa, undangan ang paurog liyog-liyog na. Usbabango dagan pagkang mahimo na plano, kusgan pa ka sa karabaw nga nagsige taro. Uslan man napadayon pagkang naginawa, undangan ang paurog liyog na dira. Mapakis ka sa plano-plano ng balik, dapat ay panahon na mag-usap. Maunang-una-hunaan na ganit, una-una o taro. Kung mapakis ka sa imong plano usbalang balik, dapat ay panahon na mag-usap. Maunang-una-hunaan na ganit, una-una o taro. Kung mapakis ka sa imong plano-plano ng balik,